ko sa akong balay kay dugay-dugay wala ka uliin tawa pagtanaw ko ni saglit ang tubo. Bago tay daw kay ko bargyon sa tubig. Oy, ang kamot tayo murag puro maglalaki pero okay na wala man tay partner. Hala man lang kamo taga-tua. Sa tinuod lang, na-issue ko din dapita kay taas kaayo ako ang gate palibot balay. Binilag na ako yung laboratory diri sa mga anak god. Agay. Ako luoy man ko naluod pero mas naluoy ko sa mga bulak kay ay wala gyud nagabisbis wala mag-atiman diri kay wala joy tao. Kini pud ako mga tanom ni doyo sa kuwang pagkababaing uga. Naloya jud ako pagkakita sa kuang balay na pagpinya na 5 years ni wag din taon bunga-bunga otro pud ni. Ako sa una nangarap jud ko na magkabalay karon nagkabalay na ko. Naluoy ko kay walay nagpuyo. Kinsay di maluya diri na walay signal, walay internet. Napati bukas na ko nanay nagpuyo. Lami jud sa pamati na makauli ka sa imuhang sariling balay. Ay, nagunaw na ko kung asa ko magsugod. Mahuna-hunaan jud nako ba na inani majoy purma sa ko ang baba kay dugay na bayad kung wala ka guys ni Mario akan ko ang gid. Pati ok ni surrender o ni kaging. Hoy, matitalos yun ang mga sagbot na ani. Una tang malimpyo, gigos lang yung igaan sa mga awas sa tagulay sa silingan. Halagawas! Hala, kung naong basiro ka ayo kawatan, kung naong ay hala sa ginabihan. Panganlat rin ka mong gahanto masakpan ka sa tagyang hala dras. Sili. Tanggalan sili. Kwa. Okay? Take one. Kunuhay, gigukot ko sa tagyang hala dragon! Wala dyan klaro ng ogsuon, no? Di maminis akong instruction. Hala, mag-take to tahas na mag-inita. Kalagot. Sa among take to, napandol yun ako og nabagnos ako ang panit abin sa ko igsuon na nag-joke lang taon ko na hasta mo doon sa kita. O, muna tambal sa mga danghag. Hala, gakiyatan yun ang nawong. Dang, muna gabat ni mo. Blag-blag pa kunuhay. Sige, ganun ka ang mo. Agis kita, eh. Kita, eh. Ate na natin na uda. Parang maniga ba? Agay. Dapat tagbot niya kayong mag-bandage. Hindi bandage day. Ang patagpanit, ikaw ang pa dyan na agay kasakit.